kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Matud pa sa atong basahon nga giuluhan the Catechism of the Catholic Church, Article number 2132, the Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which proscribes idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. Kana gisuportaan sa mga libro sab ni San Basilio nga giuluhan di Espiritu Santo o gusab sa Council of Nicaea o gusab sa Council of Trent o sa Vatican Council 1 o Lumen Gentium 67. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking tigpaminaw. Hingat ng tulumanon nga giulukan the woman I love and inasabs kahinginan. Sa gihapon, kini si Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. O gihapoy magiguban kaninyo. Og naghinaot nga naghapon kamos mayong panglawas ron andam maminaw sa mga pulo nga atong maluwatan dinhi sa maong tulumanon. Ato dayong gibasa ang napatik sa atong official gyud nga basahon, the Catechism of the Catholic Church, Article 2132.
Nga matud pa, ang Kristohanon nga pagtahod sa mga larawan dili na kasupak sa unang sugo nga naghisgot og mga idolos, nagdili og mga idolos. Nga matud pa, nga ang pagtahod ngadto sa maong mga imahin nagpunting yun na ngadto sa gilarawanan sa maong mga imahin. Wala na mo hunong nga taman ra gyud sa maong imahin. O bisan kinsa nga nagtahod ngadto sa maong mga imahin, ang labawng gitahod ag kadtog yung gilarawanan sa maong imahin. O kana gispurdaan sa mga atong basakon sama sa basakon ni San Basilio nga giuluhan di Espiritu Santo sab sa Concilio Nicea, sa Council of Trent ug sa Vatican Council I. Ug matud pa mga suking tigpaminaw apasumpay sa maong napatik, sa maong opisyal nga basakon nato sa atong tinuang Katoliko. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Mo gini atong pamalandungan, no, mga suking tigpaminaw. E kanang atong pagtahod ngadto sa mga sagradong larawan sa mga santos kung mga balaang tao, gitawag ng Ecclesiastes pagtahod og respectful veneration. Pagtahod nga pagbenerar ngadto kanila. Dili na adoration o kanang pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios, no? Kay ang pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios ay kadtong giingon na nato nga gihinganlan sa Grego og latria. A highest form of worship. Nga kana pwede nato ng hubaron sa in English nga pagsimba sa in English anang Ecclesiastes pagsimba kanang ikahatag lamang sa Dios, adoration. Adoration. Kanang atong pagtahod ngadto sa mga santos, dili na siya adoration o worship nga para sa Dios. Kanang atong pagtahod ngadto sa mga santos ug sa ilang mga larawan, gitawag lagi nato na sa Grego o dulia. Ang buot ipasabot niya nas in English, respectful veneration. Dili na siya adoration. Kay kanang adoration para lamang sa Diyos na mga suking tigpaminaw. Respectful veneration ang para sa mga santos. Ug matud pa apasumpay, religious worship is not directed to images in themselves, considered as mere things, but under their distinctive aspect as images leading us on to God incarnate. The movement toward the image does not terminate in it as image, but tends toward that whose image it is. Ato nang mabasa sa sinuwat ni Saint Thomas Aquinas sa iyang libro giulukan Summa Theologica. Mga suking tigpaminaw atong ayuhon ni pag kinibang studio kining maong mga pulong aron gyud masabtan nato pagayo aron dili na nato mahukman ang mga Katoliko o idolatria niya ng pagtahod o pagluhod-luhod at tupangan sa mga larawan. Atong isentro unsa gyud ang tinuod nga gitudlo sa simbahan nga Katoliko may labot na sa maong pagtahod lagi. Sa gikaingon ko na kanang Ecclesiastes pagtahod sa maong mga larawan dili na siya pagpagka-Dios.
ato ginang karuhon ninyo baga suking tigpaminaw. Unsa kuno to matud pa ni St. Thomas Aquinas, kanang relihiyoso na to nga pagsimba wala gyud na mag direktamente ba ngadto ra gyud taman sa maong mga imahen. Dili ba sama sa mga pagano nga ang ilang pag-honor o pagtahod o pagsimba diha ra gyud taman sa larawan. Diha ra gyud hunong ba sama atong paghimo nila og larawan sa baka. Ang ilang pagsimba, pagtahod didto ra taman sa maong imahen sa baka. Sa tinuoang Katoliko, dili ingon ana. Kay ang kalainan kadtong pagsimbas mga pagano ngadto sa larawan sa baka, highest form of worship magito ilang gihatag. Kanang gihinganlan nato sa Grego og Latria, a worship that can be given only to God. So niya nang puntuha, di na gyud mao ang gihimos mga pagano kay kanang pagsimba nga kinatasan para ra gyud na siya sa Dios. Di na pwede ihatag nimo sa larawan o kang bisang kinsang tao no mga suking tigpaminaw. Na kung adto kas Katoliko, kung doon na may ginahimo nga pagyukbo at tubangan sa larawan, unsa may buot ipasabot niya na? Kanang pagyukbo pagpakadiyos ba na? O pagtahod lang, kanang gitawag na to respectful veneration. Giklaro na nato nga respectful veneration dili na kinatasan nga matang sa pagsimba. So niyan ang puntuha, dako na kay kalainan. Kay ang pagtahod sa mga Katoliko sa larawan sa mga santos wala man na mitupong, wala man na gitupong nato sa atong pagsimba nga kinatasan nga para ra gyud sa Dios. Ubos-ubos ra man ang respectful veneration. Pagtahod lang nga pagbenerar nato kanila. So kana naanay kalainan no mga suking tigpaminaw. Ug lain pagyong kalainan mao nga matud pa ni St. Thomas Aquinas. Kani atong pagtahod ngadtos mga larawan wala na mo hunong diha ra gyud sa mga larawan nga diha ra gyud taman. Nga matud pa niya considered as mere things, mga butang ra gyud na. But under their distinctive aspect as images, leading us onto God incarnate. The movement toward the image does not terminate in it as image, but tends toward that whose image it is. So muna itiman anato usan na sa kalainan usap. Kaya mga pagano kung simbas larawan, ila yung gipakadiyos, o diha rapud taman yung larawan. Whereas sa Katoliko, kung doon na gihimo nga pagtahod sa larawan, pagyukbo, buti pasabot ana, pagtahod ramang yun. Pagtahod. Then ikaduha, wala mo huno ngadto sa larawan ra. Kundili, nagpunting gayod sa gilarawanan. Ang larawan mo giatubang pero ang gitahod yun, labaw tanan ang gilarawanan. Sama ra ko nagpananglit, usak ka bana nga Anias Dipolog niyang asawa tuwa sa Cebu. Nanawag siya sa telepono siyang asawa nga tuwa sa Cebu. Nakikistorya siya siyang asawa sa telepono. Unsa may ang giatubang? Ang giatubang niya maong auditibo sa telepono. Nakikistorya siya siyang asawa pero ang iyang giatubang ang auditibo sa telepono. Pero ang auditibo ba sa telepono ang iyang gipakigsultian? O ang iyang asawa nga tuwa dito Sugbo? Ang iyang asawa nga tuwa dito Sugbo mo ang iyang gipakigsultian. Pero ang iyang giatubang ang auditibo sa telepono. Mausap na, inanao na ito pagsabot pa. Kung muluhod ang mga Katoliko tubangan sa larawan sa mga santos, dili kay diharataman ang bot ipasabot nga gitahod sa mga Katoliko. Ang gitahod mao gayod kadtong gilarawanan sa mga larawan ng mga suking tigpaminaw. Nakaron diha na lang ta sa pagpuribar. Unsang mga bahinas kasulatan nga aduna gayoy pagyukbo nga kanang pagtahod alang Diyos mga santos. Kay kung wala na, mahimong ma-charge ninyo sa Veritas nga nagama-gama rag pagtulunan nga walay
wala ba'y basihanan. So may burden ang akong kuan ron, kana bang pas-anunon, maong muhatag yung kog mga kapasikaranan sa pagpribar nga tinuod yun ni akong gisulti tanan ninyo mga suking ti paminaw. Muhatag yung kog mga bersikulo. Yeah. Pero ato sang basahon kining maong hapong kuan libro kutloon nato sa Catechism of the Catholic Church gyapon no bagasuking ti paminaw 2141. The veneration of sacred images is based on the mystery of the incarnation of the Word of God. It is not contrary to the first commandment. Bari conclusion ni siya sa atong mga gibasa po natong nauna nga mga pulong, no? Sa maong libro mga suking ti paminaw. Nga kana lagi kunong atong pagtahod ngadto sa mga sagradong imahen. Nagabase nas mysterious pag katubang pag-incarnate sa Word of God nga mao nga atong Ginoong Kristo. Kaya kung imong lantahon lagi ang Bible sa Old Testament, nag-ingon ng Ginoo ngadto sa mga Israelitas, ay biya ko ninyo gam-i og larawan ha. Kaya biya ko ninyo makita kadtong nag-istorya ko dito sa Sinai. Tingog ra inyong nadungog pero wa mo'y nakita. Moayaw ko ninyo gam-i og imahen bisang unsang imahina. Patagwais lalaki us babae. Pero pag-abot sa bagong testamento, ang Diyos nagpakatao man ang ikaduhang persona sa Diyos. Nga mao nga itong Ginoong Kristo. So, ang Diyos ng ikaduhang persona nakita sa iyang pagkatao, doon na imahin nga atong ikaportray kay nakita man. Mabitaw di as Kolosas 1:15, ingon man nga si Kristo maong makita nga larawan sa dili makita nga Dios. So kay nakita ang atong Ginoong Kristo, puesto kahimo ag larawan. Sama gods to mga litratista mag-picture man yun na sila, mga suking tigpaminaw kaya na may nakita. So kung ibase na to sa Deuteronomio ba, yan nung nag-ingon ng Diyos ay paghimog imahen sa akong dagway kaya wa siya nakita. Sa ato pa kung makita di ay pwede kahimuan. Pero bisag wala ng mga puntuha, kadto lang mga teksto nga ato nang nabasa no mga suking tigpaminaw, igo na kayo kadto nga musuporta. Bisan unsang larawan na basta di lang himuong Diyos, dili man supag ang Diyos niya na sa ato nang na-explicar sa miagi no mga suking tigpaminaw. Ang dautan lang yun di as larawan, mao ang pag-isip ni iniingon nga Diyos sa ato pa naara yun sa paggamit no mga suking tigpaminaw. The wrong use of it, ang sayop nga paggamit sa maong butang o sa larawan, mao'y nagkapasala na to og idolatria. Pero no, ang paggamit sa larawan sa sakto nga paagi dili na siya dautan. So naanas paggamit mga suking tigpaminaw. Okay. Dito ta sa mga prueba. Okay. By the way, no? Nahinumdum ko sa di pa day tuod nga dunay mga tudling sa Bible nga nagprebar usaba nga kadtong kinaiyas mga pagano nga makaingon ta nga lahi gyud sa barugahan ng Katoliko kung maghisgot ta anang tratamento may labot na larawan. Naad ay tuoy mga pipila ka teksto nga musuporta nato ni ana mga suking tigpaminaw. Pagprebar nga lahi gyud ang pagano nga tratamento sa larawan ug sa mga Katoliko. Ngano ba? Unang-una, ang Katoliko lagi wa mag-isip sa larawan nga Dios. Ngano ba? Kay ang Diyos sa Katoliko gitawag nato og Santissima Trinidad, Holy Trinity. Usa ka Diyos nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala giapil ang larawan sa mga santos, di ba? Klaro kay na mga suking tigpaminaw kay kung giapil pa ang larawan sa mga santos, sa ato pa dili lang kay Trinity. Daghan pa day kayo, di lang kay tulo ka persona. Kaya pa man day lain. Pero the fact nga ang simbahan Katoliko nagtudlo nga usa lamang ang Dios nga naa sa tulo ka persona, buot ipasabot nga klaro na gyud nga wa gyud giapil ang maong mga santos
o ang ilang mga larawan mga suking tigpaminaw. O never in history officially no mga suking tigpaminaw nga ang Iglesia Katolika nanudlo nga ang mga larawan ang mga ribulto mga Dios. Ang kalainan nga dako tungod kay ang mga pagano sama ni atong basahon ron nga mga tudling sa Bible, nag-isip gyud sila nga kanang larawan Dios mao nang nahimong Dios. Ani basahon ko. Sa Nehemias kapitulo 9 tudling 18, matud pa. Nagbuhat sila Dios nga baka ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Unsa kuno? Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Baka niya, dili ni larawan ni Santa Maria o uban pang mga santos. Nagbuhat sila Diyos nga baka ug miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Di ba klaro kayo? Giisip gud nila nga kadtong baka nga larawan mao kuno ilang Diyos. Mao na nga mahulog nga Diyos. Kay maora man yun nagidili sa larawan mga suking tigpaminaw kanang mahimo bang Diyos. By the way, unsa nang Diyos? Kay kanaagong larawan no mga suking tigpaminaw basta dili na siya Diyos, buti pasabot, okay. Pero kung larawan gali nga mahulog nga Diyos, aka na dili okay. Unsa nang Diyos? By the way, moingon ta sama gud nang moingon kag doktor kay dili tinuod doktor. Pusil kay dili tinuod pusil. Kanabong Diyos imong giisip nga Diyos kanang butanga unya dili tinuod Diyos mao nay Diyos. Sa larawan mao la gihapon na. Kung kanang larawan nga imong giisip nimo nga Diyos unya dili tinuod Diyos kay di mo na tinuod mahulog ng Diyos. Pero kanang larawan sa mga Katoliko wala man na itudlo nga Diyos so dili na Diyos. Larawan ra gyud na mga suking tigpaminaw. Okay, atong basahon ang prueba. Unsay meaning anang Diyos pag suking tigpaminaw. 1 Corinto 8:4 basahon nato sa hubad nga maayong balita Biblia. No, 1 Corinto 8:4. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Unsa kuno? Matud pa ni Pablo sa 1 Corinto 8:4 sa maayong balita Biblia nga hubad. Matud pa niya, nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Sumao na mga suking tigpaminaw nga kanang Diyos giisip nimo nga butang nga imong gihunahuna nga kana Dios unya kay dili man na tinuod Dios mahulog ng Dios sama nang mayong kag doktor kay dili tinuod doktor, pusil kay dili tinuod pusil, tarak kay dili tinuod nga tarak. So kanang atong mga larawan sa Katoliko Diyos baday na nga wala man na isipa nga Dios. Kay kung muingong ka nga kanang larawan sa mga Katoliko Diyos di modo tanan daing larawan Diyos. Daing larawan sa mga anghel o keruben nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moises. Etong dayan nga larawan sa leon nga nas templo kadtong mabasa nato Ezekiel 41. 17 nga 20 nga dunay dayan nga larawan sa leon ang templo. Diyos na po da ito. Kanang monumento ni Rizal sa itong plaza, Diyos na po da na. Kung maingon ta nga tanang larawan Diyos. Dili mga suking tigpaminaw bisan gani dinhi sa istasyon dinhi gyud sa akong gisukaran sa kanginan. Daghan kay mga pictures diri sa akong palibot. Mga isip dayan. Di man ni mga Diyos. Larawan ramang yun no? Mga suking tigpaminaw. Sa ito pa, dili tanan larawan Diyos. Unsaon na ito pagdetermine nga kanang larawan Diyos. Kung giisip sa mga tao nga Diyos ng larawan na unya dili tinuod Diyos, mao na Diyos. Balikon kus pag-ingon, ang Katoliko nga baruganan nagtudlo ba nga kanang mga larawan sa mga santos sama sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, sa panang mga larawan na
Gitudlo ba na sa mga pari nga mga Dios na? Tubag. Kung gitudlo pa na sa mga pari nga Dios na, usana sa veritas magmukaratil og biya sa pagkakatoliko. Usana gyud veritas mo biya sa iyang pagkakatoliko kung ang mga pari officially pinanguluhan Santo Papa Obispo nga kanang mga larawan mga Dios na. Usana sa veritas mo karatil og biya sa pagkakatoliko. Pero never in history nga nanudlo ang simbahan officially ay kanang mga larawan Dios. So, dili na mga Diyos ng larawan sa Katoliko, mga suking tigpaminaw. Not all images are idols. Mo na klaro. Napailaing prueba nato mga suking tigpaminaw nga kanang kinaiyang pagano mahitungod gali sa larawan, isipon yun ang larawan nga Dios. Sama aning laing sita sa Biblia, Isaias 44 tudling 17 atong basahon. Ug ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios. Klaro yun. Iyang Dios muluhod siya og musimba ni ini. Magampo siya ni ini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Natanawa? Kalahi ra kay Katoliko nga baruganan anak mga suking tigpaminaw. Kining lihu ka, kining prinsipyo ka, nag-isip gyud sa larawan ningon nga Dios mo na mahulog gyud nga Dios. Sa Josue 23:16 mao gyapon. Apan kun dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kun mangadto kamo og moalagad sa laing Dios ug muyukbo kanila nan silutan kamo niya hangtod nga walay usig kaninyo, mahibili ni ining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. Mga suking tigpaminaw, kini timan anato kining sunod nga sitas nga akong basahon. Nga ang larawan maayo kung gamiton sa insakto, dayan-dayan, pagpasidungog sa mga balaan, pagpahinumdom, ug unsa pa ng maayo nga gamit sa larawan. Ang ato ragyong likayan diya sa larawan, diya sa atong paggamit, mao ragyon ni mga suking tigpaminaw. Atong basahon, Oseas 14:1 ngadto sa 3. Sa mayong balita Biblia gihapon nato basahon. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti. Ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangalyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo nila. Ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Maura ni ang gidili sa larawan mga suking tigpaminaw. Unsa kuno? Kanang pag-isip sa larawan ingon nga Dios mao nay gidili. Kay mo manigi giawhag direo. Ingna ninyo ang Ginoo nga pasayloa ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangalyupo ug tumano na namo ang among mga saad kanimo. Kay nasayod may nga dili makaluwas kanamo gyud tong Assyria. Di na mo kabayo sila mga kabayo ug dili na gyud may mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. So maoro na gidili sa larawan mga suking tigpaminaw. Kanang pag-isip sa larawan ingon nga Dios maoro na gidili. Ug ang atong doktrinang Katoliko klaro kayong nanudlo ana mga suking tigpaminaw. Nga kanang larawan okay ra gyud na siya basta lang dili himuong Dios. Maoro gyud na mga suking tigpaminaw. Ug unya diri na taron sa mga prueba nga kanang pagyukbo nato ngadto sa mga larawan sa mga santos mga suking tigpaminaw kanang gihinganlan nato sa Grego ug Dulya pagtahod lang naagyo na sa Bible no mga suking tigpaminaw. Unang mga tudli nga akong pagabasahon, ang una yung libro sa Biblia no mga suking tigpaminaw. Kanang Genesis kapitulo 37, tudling 7 ngadto sa 9.
kay naay mabasa na to nga pulong. By the way, unsang pulong nga? Kanang pulong yun nga simba o yukpo. Pero ang maong pagsimba, dili kanang simba nga gihinganlan nato sa Grego o Latria. Kon pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios. Simba nga nagpasabot lang og pagtahod o pagtahod nga pagbenerar. Wato ning basahon. Genesis 37:7-9. Sa akong damgo, by the way, kinsa may namulong ani si Joseph. Katong Joseph sa Old Testament ha. Jose sa Old Testament, dili Jose nga bana ni Santa Maria. Ang Jose ni sa Daang Testamento. Niingon si Jose sa Genesis 37:7-9. Sa akong damgo, naghisgot siya siyang damgo. Didto kita sa uma ug namugkos sa mga trigo. By the way, ang iyang giingnan ani, ang iyang mga igsuon. Giingnan niya iyang mga igsuon. Mahitungod siyang damgo. Didto kita sa uma ug namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos ug gialirungan kini sa inyong binugkos. Ug miyukbo sila sa akong binugkos. Sa di pa nako ni ilahos, ato sang skutinyohon kaining mga pulong nga mga suking tigpaminaw. Kay sa damgo kuno ni Jose, iyang gisugilon ngadto siya mga igsuon. Iyang giingnan sila nga sa akong damgo, sa diyang namugkos ta ug mga trigo. Ingon siya nga, mitindog ang akong binugkos ug gialirungan kini sa inyong binugkos. Ug miyukbo sila sa akong binugkos. Sa ato pa, ang mga binugkos ni Jose giyukbuan sa mga binugkos sa iyang mga igsuon. Kung sabay labot anis tong topic mga suking tigpaminaw. Ang labot anis atong topic tungod kay mabasa ang pulong yukbo nga ang mga binugkos sa iyang igsuon miyukbo sa iyang binugkos ni Jose. Niya ato maguning gisubay gud sa Hebro, unsa gyud pulong sa Hebro aning pulong yukbo. Atong nasusihan no mga suking tigpaminaw nga kining pulong yukbo nga miyukbo ang mga binugkos iyang mga igsuon ngadtos mga binugkos ni Jose. Atong nasusi nga sa Hebro nga pulong no mga suking tigpaminaw, Shaka no sa Hebro kining pulong yukbo. Nga kung ato yung literalon yun paghubad sa Binisaya yun mga suking tigpaminaw, simba. Sa in English, worship. Kay kanang Shaka sa Hebro, kung hubaron yun na literally sa English, simba. Sa in English, worship. Ng mga suking tigpaminaw. Shaka, Hebrew word. Sa in English, worship. Then sa atong Binisaya na simba. Pero pwede po nato hubaron og yukbo. O na nga diri sa Biblia ang Binisaya nato, ang karaan natong gigamit yun natong pulong yukbo. Kining yukbo o simba, ato ramang guning bali-balihon god. Ato ramang nang interchange asahay. Na mo ni nga magamit nato nga prueba. Ay kanang pulong yukbo o simba, dili lang di ay kana gigamit lang nga kanang yukbo nga ikahatag lamang sa Dios nga kanang ginganlan nato sa Grego o Latria, a highest form of worship. Kay pwede di nang gawion sa pagpasabot ni anang pagtahod lang nga yukbo. Okay, ato laging gisusi na kining pulong yukbo dinhi nga gibasa nato sa Genesis, sa dihang niyukbo ang mga binugkos sa iyang mga igsuon ngadto sa iyang mga binugkos. Yukbo man lagi nga sa Hebrew Shaka, nga kung atong hubaron literally sa English, worship. Ngis Binisaya, simba. Sumoni unang prueba nga atong ihatag ninyo karon sa atong tulumanon nga naay simba o yukbo nga pagtahod lang, dili pagpakadiyos. Nya kung atong ilahos pagbasa ang sugilo ni Jose ngadto siya mga igsuon nga mura manggalig nagsilos o ingnon talang murag nasuko niya mga igsuon kay sa iyang damgo ila magong gisabot nga nagpataas si Jose
Sayunan ka ang ilang mga binugkos, miyukbo sa mga binugkos ni Jose. Liman ka di. Waram na silang nasuko kay nganong gisugilo ni Jose ang damgo nga ilang gisabot nga nagpataas ko na si Jose. Ani atong ilahos. Og miingon ang iyang mga igsuon kaniya. Naghuna-huna ka ba nga mahimo kang hari namo? Mo man na ilang sabot. Kay ngano man tuod nga siyang damgo nga ang mga binugkos nila miyukbo man sa iyang binugkos. Di ilang una-una nga nagpahawd-hawd man ka. Una-una ka nga mahari ka namo. Yang giingnan siya sa iyang mga igsuon. Dugang pa niingon pagyud, magmando ka ba di ay namo? Busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilo niya kanila. Unya nagdamgo pag-usab si Jose o gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsuon. Siya miingon, nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan, og 11 kabituon, nga miyukbo kanako. Napunan samot pag sila kasukuan eh. Kailain naman pong damgo, iya gapong gisugilon. Kung siyang damgohan, ingon siya, damgo na po ko, mga igsuon ko. Kung sa man imong damgo? Akong damgo nga, nakita ko ang adlaw, ang buwan, ug ang 11 kabituon, nga may yukbo sila kanako. Na kining yukbo lagi sa Hebro, shaka, nga literally worship sa in English. Sabi ni siya, simba, pero pwede lagi hapong hubaro na ito yukbo. So lail lang gining prueba mga suking tigpaminaw nga dunay yukbo o simba nga pagtahod lang ang buot ipasabot dili pagpagka-Diyos kon adoration. Kuan ni gitawag ni in English og respectful veneration, pagtahod nga pag-venera. Mga suking tigpaminaw. Nya daghan pang mga prueba ana no mga suking tigpaminaw. Pero agis kaapig-ot ba ni atong oras, di lang na ako ni pangbasahon tanan kay kining di niya na po na ako tibawas na ugma Sabado na raba, no? Mamili lang ko ani mga kanabang mga bugat yung kay mga teksto. Okay. O di ara. Adto ta sa Pilipos, Kapitulo 2, 29 ngadto 30 kini kay bagong tugon yun, no? Mga suking tigpaminaw. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Pilipos sa Kapitulo 2 tudling 29 ngadto sa 30. Matud pa niya, busa dawata siya uban sa dakong kalipay. Ingon nga usag ka igsuon diya sa Ginoo. Tahura ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Hala, kinsa man naghisgot si Pablo dinhi nga tahuron kuno ang mga tao nga sama kaniya. Kinsa man ning kaniya nga gipasabot sa atong pagsusi diri ra pud sa baong libro sa Pilipos, si Epaprodito. Kinsa man si Epaprodito? Ang katabang ni Pablo sa misyon niadtong panahon na. Giingnan niya mga tao dito sa Pilipos nga dawata siya si Epaprodito. Dawata siya uban sa dakong kalipay ingon nga usak ka igsuon diya sa Ginoo. Tahura ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Kay katabang gunin ni Pablo. Yung buutan nga kana bang katabang niya. Nganong ato ning gibasa tungod kay naay mga pulo nga tahura ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Mo manaybot pasabot nato anang yukbo ngadtos mga santos pagtahod man na. Dili man na pagpagka-Diyos. So, mao ni wala sabtis sa uban nato mga igsuong nahimulag kay ila man kung gisabot ka kanang yukbo nato ngadtos mga santos pagpaka-Diyos na wa man nila masayri. Ambot nganong wala nila masayri nga naa man yun sa Bible. Nga na ay pagtahod nga ikapahinungod natos mga balaang tao. Sama aning giingon ni Pablo ngadto sa mga taga Pilipos nga tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Santos man is Epaprodito, balaan man tahuron. Ngano ba? Unsay sagit rason pagyud ni Pablo nganong ipatahod yun si Epaprodito o mga tao nga sama niya. Kay matud pa niya dire, kay gihalad niya ang iyang kinabuhi
ug diriyot gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo, aron pagtabang kanako nga kamo mismo wala makahimo. Gusto pa, ang ngayon yun ang tahuron yun ang mga taong balaan. Ug mo na ibut pasabot nato niya ng yukbo ngadtos mga santos no mga suking tigpaminaw. Nainumdum ko sa usas atong mga higala nga nahibalag na to des plaza ni Anton, ingon siya, ang kanang inyong diayong paggakus-gakus, paghalok-halok larawan, di ba? Klaro nga, gihimo na ninyong Diyos ng larawan? Gingnan ako siya, dili biya tanang paggakus-gakus o paghalok, gihimo na nimong Diyos ng butang nga imong gihagkan o gihalok. Dipindi biya na sa imong pagbati. Kaya ang usak ka lolo mo gakos diya sa siyang apo. Buot ba rin pasabot kay iyang gigakos siyang apo, gihimo na niyang Diyos siyang apo. O ang bana mo gakos siyang asawa, dili biya. Yan kanang paghalok po, mao gihapon. Ang asawa mo halok sa bana, vice versa, Diyos na day ang ilang tagsa-tagsa. Dili oy, dipindi na sa gihunahuna o gibati. Kung ang mga Katoliko ni halok sa larawan ni Santa Maria, pangutan na sa mga Katoliko unsay pagbati sa mga Katoliko diya sa larawan sa paghalok. Kay kung ako pangutanon ko, akong gihagkan ang larawan ni Santa Maria. Kay nahigugma ko kaniya. Ingon nga nanay siya nako sa kong pagtuo. Dili kay Diyos nako siya. O gini akong tubag. Sumuna nga, dili tanang yukbo, paggakus, paghalok, pagpakadiyos na. Dipindi na sa na og pagbati mga suking tigpaminaw. Mobito to ato gahapon nga nag-ingon si Kristo, katong gibasa na kong teksto nga ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita. Kung maghukom mo, kinahanglan sa hustog yung sukdanan, susihag yun ninyo pag-ayo. Sama sa pag-ingon nako lagi karon nga, susihan ninyo pag-ayo, unsay pagbati o gihuna-huna sa mga Katoliko sa larawan kung muluhod at tubangan ni ini, mugakos o unsa pa na diya, muhalok, unsay pagbati sa mga Katoliko, pagpakadiyos ba o pagtahod lang? Kaya kung pagtahod, wala ta masayop. Kaya muna yung instruction ni Pablo, gadtos mga taga-Pilipos nga, tahuran ninyo ang mga taong sama kaniya ni Epaprodito nga sa kabalaan. Unsa pa mga suking tigpaminaw? Ay naa mga ligyud des Bible kanang paggakus o paghalok nga dili idolatry, no? Nasa Buhat 20:36 ngadtos 37, no? Buhat 20:36 ngadtos 37. Human kini isulti ni Pablo, siya og ang tanan niyang kauban miluhod og nagampo. Nang hilak silang tanan og migakos og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Na wala man ni magpasabot nga ilang gihimong Diyos si Pablo sa dihang ilang gigakos o gihagkan. Wa man ni, no? So mga suking tigpaminaw mo na nga dili ta magpataka og hukom sa mga tao nga atong nakita. Susihon gyud nato pag-ayo. Unsay buti pasabot. Sa 2 Samuel 9:6, laing teksto mga suking tigpaminaw atong basahon giingon. Og miadto si Mefiboset kang David unya mihapa siya agig pagyukbo. Now si David giyukboan. Pero dili man ni yukbo nga pagpakadiyos. Pagtahod ra man ni. Napa, nasamot na gyud ni 1 Samuel 28:14. Si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel. Og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. No na ay yukbo gyud nga agig pagtahod, dili pagpakadiyos. Na ba? Sa Daniel 2:46 ngadtos 47, ako naman ning nabasa gahapon, di ko na lang usbon. Sa Buhat 16:29 ngadtos 30. Buhat 16:29 ngadtos sa 30. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo og ni Silas. Na si Pablo og si Silas giludhan. Nya wala badlungan ni Pablo og ni Silas kadtong niluhod kanila. Kay kung kining klasiyas pagluhod, pagpakadiyos pa, di badlungon unta ni Pablo og ni Silas kining
tinugyanan sa karsel. The fact nga wala badlungan ni Pablo og ni Silas ang tinugyanan sa karsel sa dihang giludlan sila sa maong tinugyanan sa karsel, buti pasabot sakto ang pagyukbo sa tinugyanan sa karsel ngadto kanila no ni Pablo ug ni Silas. Yukbo ra manggod nga pagtahod, dili man pagpagka-Dios. By the way, ato sang hisgutan ang nasa buhat 10:25-26 kay maura ba ni ilang gamiton nga dili kuno ang ngayang tahuron o yukbuan ang mga santos kay si Pedro gali kuno gibadlong man tong miyukbo nga si Cornelio ba to? Anong yukbo mong kuno tas mga santos nga si Pedro gali may badlong ni Cornelio? Correct me if I'm wrong, ato sang tanawon. Ato ning sabton pagayo kay naaman tuod mabasa diri no? Buhat kapitulo 10 tudling 25 ngantos 26. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, misugat siya ni Cornelio ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro og giingnan, "Tindog, ayaw kog simbaha kay tao lamang ako." Niining higayon na gud mga suking tigpaminaw. Kining pagyukbo og pagsimba ni Cornelio ngadto ni Pedro questionable. Nganong mayong ko questionable? Kay si Cornelio wala pa matudloi og ayo sa Kristohanon nga baruganan. Kay si Cornelio nahimo lang buutan nga sakop sa daang relihiyon nga kadtong Jewish religion. Mo bitaw nga ang istorya gud ani kinahanglan ma-meet niya bisag usa lang ka apostol aron matudluan siya unsa gyoy Christianity nga lahi gyud sa daan nga relihiyon. Si Cornelio god kung imog yung basahon ning Acts of the Apostles, usan nis mga tao nga kanabang natakdan sa huna-huna bas uban ba nga hala ang mga apostol, ang mga kining mga tawhana naghimo mga katingalahan. Ilang huna-huna ba basag-basa bisag inyong basahon ning Acts of the Apostles, di ba? Dunay mga tao din hinga gahuna-huna nga ang mga apostol kuno, mga Dios kunong nanao gikas langit. Muna ilang huna-huna mao na nga was la kahibalo nga naay yukbo nga paras mga balaan. Unya kadtong ila lang nahibaw-an nga yukbo, kana ra man pud kanang yukbo nga kanang nahibaw-an pud sa tong mga igsuong nahimulagron nga yukbo nga pagpaka-Dios. Ini higayon na si Cornelio wa pagyud ma tibuok ang iyang kasayuran mahitungod sa Christianity. Mao na nga ang iyang hunahuna nga kining mga apostol kay nagmilagro, mga Diyos ni silang nanao gikas langit. Muna nga na sabtan ni Pedro pod nga sanglit si Cornelio wa pagyud mapuli Christianize. Muna nga ang iyang pagyukbo no ni Cornelio usa ka yukbo nga kanang kinatasan nga mata nga gitawag sa Grego og latria, a highest form of worship. Muna nga gibadlong siya ni Pedro. Giingnan siyang Pedro, "Tindog, ayaw akog simbaha kay tao lamang ako." Amot pasabot ni Pedro dire, simba nga ikahatag lamang sa Dios nga kanang gitawag sa Grego og latria. Mao nang gibadlong ni Pedro s Cornelio. Pero wa ni magpasabot nga walay yukbo nga pagtahod alang kanila. Kay ato manggibasa ang buhat 16:29 ngadto sa 30 nga naay yukbo para sa mga santos nga dili daotan nga nagpasabot lag pagtahod mga suking tigpaminaw. Kay kung sayop pa ang gihimo sa tinugyanan sa karsel sa dihang niyukbo siya ngadto ni Pablo ni Silas, gibadlong unta ni Pablo ni Silas ang gibuhat sa tinugyanan sa karsel. Kay wala man gibadlong nagpasabot nga naay pagtahod alang kanila. Pagyukbo. Mga suking tigpaminaw, daghan pa utang tudling pero apiki na itong oras. Usa na lang gateksto. Duha na lang, no? Duha. 2 Samuel 1 versikulo 2. Sa ikatulo ka adlaw miabot ang usag ka tao gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang biste o gibutang aglapok ang iyang ulo. Aron pagpakita sa iyang kasub-anan, mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. Naay paghapa o pagyukbo nga pagtahod na lagi, dili pagpaka-Dios. Ug unya katapusang teksto, although daghan unta ni pero kinahanglan kay piki na tong oras.
Ang San Lucas 10:6 no mga suking tigpaminaw, di na gyud ta makakisi-kisi ani kay bag-ong testamento na gyud. Kaya ang uban moingon man dayon nga ada ang testamento man na. Ang bag-ong testamento gyud. Kini bag-ong testamento gyud. Lucas 10:6 unsay gingon diri? Sumaayong balita Biblia. Kung didto may nagpuyo nga may higugmaon sa pakigdait sa tupasamas mga santos, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Naaday yukbo sa pagpakigdait alang sa mga balaang tao. So pwede po nato sabton nga kanang atong yukbo ngadto kanila no sa mga balaang tao, yukbo sa pakigdait. Lucas 10:6. Bagasuking tigpaminaw, hinaut nga inyong na klaro pag-ayo ang atong mga gihisgutan karon. Susta pag-ali diay no. Nindot pa jud kay ni sa King James Version sa 1 Chronicles 29:20. And David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Si David ug ang Dios gisimba mga suking tigpaminaw. Sa man si David, hari raman pero giingon diri and David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Gisimba ang Ginoo ug ang hari nga si David. Sunaday pagsimba nga para sa Dios nga kinatas-an, na apoy simba nga para sa taong sama sa hari mao si David. Mga suking tigpaminaw. Sanglit pikin na lagi itong oras pagkadaghan ng tani mga sitas. Well, I hope nga nahimong ang sa inyong kadasig na unya is pagsusi sa tinuang Katoliko. Kay daghan sa ato mga igsuon ron nga nasirado na gyud ang ilang paghunahuna. May tungod sa tinuang Katoliko, wa na sila magsusi. I hope nga kini atong tulumanon karon nga makapangutana ba mo ba nga, uy, anong wala magughibaluan na sa una? So ito pa, kini nag-auhag kaninyo nga tun-in ninyo pag-ayo ang tinuod yun nga baruganan sa tinuang Katoliko. And I'm very sure 100% inyo yung makita ang iyang kahayag. Taliwala sa iya pong mga kinaabang darkness sa kasaysayan. Kinaman po siya mga darkness. Di medyo kumusupak ana. Taliwala sa iyang darkness, kangit-ngit, na ang iyang kahayag ug palihog susiha pag-ayo. Tanawa pag-ayo ang kahayag sa tinuang Katoliko. Okay, mga suking tigpaminaw, sa gihapon ayon ninyo kalimtino ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, Eternal Word Television Network. Nana siya sa cable. O ang atong mga Catholic websites, EWTN.com o ang Catholic.com, Catholic-convert.com. Ang atong cellphone number, 0918-5497-065. Ang atong telephone number, 212-6200. By the way, no mga suking tigpaminaw, kinibaya ang atong program, ma-expire ang atong contract karong July 14, no? Kay 3 months naman yun atong program nga na pirmahan sa contract. Then, wala pa tay sponsor nga mo-fled sa next, kung naababay padayon na ito ani. So, wala pa tay klaro nga sponsors nga mo padayon na niya itong program o na nga ay mo ka tingala o mawaha niya itong program sa maputol sa pag after July 14, no? Okay. Well, atong basahon ang pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord,
Grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pangasuging tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubus nga sulugoon sa bang tulumanon, the woman I love, Gilbert Tundoyano, Senior alias Veritas Buengon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan suman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.